kay sabagay wala pa na ako gid mabasa, wala pa na ako nagdawat sa among opisina ang kwan ang libro sa ilang proposed budget. But matud pa sa sona ni presidente naa diha sa 2016 budget. Mm-hmm. Human nato na dungog ang 2015 sona sa presidente. Unsa pud ang mga nadugang plano sa isip ng chairman sa Committee on Labor, Congressman Carlo? Well, para ka namo sa among committee ba, siyempre, arang kadahon na lang namo ug papasar ug pagpasar ug mga katong mga na-pending nga mga balaod namo nga mga priorities gikan sa among committee ba. Kung sa bagay, kung butong naon-naon, halos pahuman naman mi sa tanan namo mga priorities ang katong criminalizing of occupational safety and health standards, pasado na sa among committee ba, no? Iuna ko, mauni ang priority nato after sa naitabo sa Kentech. So, humana na siya. Ang Green Jobs Bill, humana na siya sa among committee ba? No? Ang kadtong strengthening sa Public Employment Services Office, i-bicameral conference committee na namo ni karong Agosto. And then, ang katong sa peso na siya, no? Sa Apprenticeship Bill, tuwa na sa Senado ang Apprenticeship Bill na to. Ang Productivity Incentives Bill for second reading na sa House of Representatives. So, ang kulang na lang namo sa among priority is kining security of tenure, katong anti-discrimination in hiring, and kinina lamang Magna Carta for informal workers. And napay uban, siyempre, nga nabilin pa diha. So, kung saan na lang nabilin sa among committee ba, arang kadahon na lang namo para wala sila masulti. No? And as much as I can, kung pwede na itong at least mahiringan once ang ubang mga bills, buhatan na to. Pero again, depende ka na kung napatay oras o panahon. Okay. Una na ito, biyaan ng State of the Nation address ni Presidente Aquino, Congressman Carlo. Palihog tuguti sa aming kuhaon ang imong reaksyon. Dripod sa katong giingon na itong Chona, katong Chona. True State of the Nation address ni Vice President Binay. Well, katong kay Vice President Binay, nideclare na magin siya na siya na ang mamahimong leader sa opposition. Biya na siya sa administrasyon, karon giproclaim na niya ang iyang kaugalingon isip leader sa opposition. So, dili surprising, no? In fact, expected na to na dito sa Chona ni Vice President Binay, madungog yun na to ang opposite dito sa isulti ni President Aquino. And then of course, ang gihimo ni Vice President Binay is iyang gisulti dito ang mga issue na dali lang kayo mahinumduman sa katawhan. No? Ang mga issue susama sa Luneta Park tragedy, ang kadtong Super Typhoon Yolanda, ang Zamboanga encounter, and then of course ang Mamasapano miss encounter. And then gisugutan pud niya dito ang dali lang pud kayo natong mahinumduman nga mga acronym nga matud pa, which is ang issue lagi ang MRT, no? Ang BBL ug ang DAP, no? And then siyempre gi-kontra pud niya ang ubang pa mga datos na ipagawas ni President Aquino dito sa iyang zona. So, ang ako lang ikasulti niya na is, well, democracy man yun ta. No? Na ay ani nga panig, naapoy pikas nga panig. No? So, na ang administrasyon, naapod ang sa oposisyon. Diba? Kung sa in English pa ni, depende sa inyong perception. The glass is either half empty or half full. Parang ana lang na, depende kung unsa, kung asa ka nagpanig, di ba? Unsa imong tanaw. So, kung unsa ang sulti sa usa ka, so sa usa ka panig, pwedeng baliktaron sa pikas panig. And at the end of the day, ang taong bayan lang gihapon ang desisyon. Diba? So, ana lang na, at least makita nato healthy ang atong democracy. Nay positive, negative. Nay positive, nay negative, nay black, nay white. Na. So, depende na sa appreciation sa taong bayan. Okay. Sagutan po nato kining inyong mga legislative concerns, Congressman Carlo. No? Unahon ako pagpangutana ng itong ginapangayo sa Executive Department ng budget.
amounting to 3 trillion pesos. Ang imong reaction sa mga isyo, Congressman? Well, wala. Sama sa akong ingon, wala pa namo madawat ang budget book. So, wala pa namo po isa-isa. Wala pa na ako isa-isa ang matag budget sa matag departamento o matag ahensya. Of course, magsugod na may ani next week. Sunod semana. Dito sa Committee on Appropriations. So, siguro dito pa namo makita kung pila ang ihatag sa matag ahensya o departamento. Apil sa among pag-iskot dito ang accomplishment sa mga ahensya o mga departamento ug angay ba silang tagaan o maong kwarta o maong kantidad. Siyempre, manggawas diri ang mga issue, mga kakulangan, unsay mga nabuhat nila, unsay mga wala nila mabuhat, and of course, ang mga local concerns po sa kada kongresista, no? Na, oh, nagsulti ka na buhaton nimo ni project sa among dapit, o niya, wala man nimo gihatag. So, na yung mga inana, no? Mga parochial concerns na ginatawag. Para ka na ko, ang importante for me as chairman sa Labor and Employment, ang importante para ka na ko is hinautaunta, gidugangan nila ang budget para sa Department of Labor and Employment. Apilang TESDA. No, kay, angay laman sad, kung gi-highlight na ni President Aquino siyang SONA, dapat lang na tagaan gid nato og igong ayuda, og igong budget, og igong suporta ang maong departamento. No? Kay, importante man ka ang job generation, importante man ka ang trabaho para sa tanan. So I hope na mao ka na ang akong makita diha sa budget book, kung dili akong i-fight paglaban nato, nadugangan nila ang budget para sa Department of Labor kay para ang mga projects nila, mga programa nila for job generation, for livelihood, pagproteksyon sa ato mga mamumuo, matagaan yun umayong pagtagal. Matod sa report, Congressman Carlo Grales, nga gihangi daw sa Presidente ang Kongreso nga ipasa ang Freedom of Information samtang gina-deliberate kani ang 2016 budget, Congressman. Yes, actually, maulagi na, wala ma-include or wala ma-appeal ni Presidente Aquino sa Young SONA, pero naman daw kuno sa budget message niya. Sabay dito sa pagpasar niya o yung proposed budget, nasa budget message niya na dapat ipasapod sa pasahon pud sa pasaron pud sa Kongreso ang Freedom of Information. Now, for me, sama sa akong gingon, di daghan na kayo siyang kakompetensya, no? Ang Freedom of Information na kakompetensya niya ang budget, kakompetensya niya karon ang BBL, kakompetensya niya karon ang anti-dynasty. So, sama sa akong pabalik-balik na ginaingon diri sa atong programa, mapasa lagi ang FOI. Pero sa 2016 pa. Diya pa na sa bantayan ninyo kay kanang FOI. Okay lagi na pero diya na siya sa tumoy. Tumoy na sa kuan sa termino, sa kasamtang administrasyon. Naapoy laing importante nga balaod noon di Congressman Carlo Grales ang gingong anti-dynasty. Gumugot ni presidente. Atur sa iyong suna, Congressman Carlo. Yes, ang anti-dynasty, medyo sensitive nga topic po na siya. No? Kaya diha mismo sa Kongreso, ingon man sa Senado, na may mga supak diha. No? Hindi na ito ikakuan niya, ikadeny niya, na ay mga supak diha. Okay, so, depende po sa pag-push sa Malacanang. Kaya kung kini, priority yun ni sa Malacanang, mailan man ito. Kay kung sincere gyud ang Malacanang ani mo push magyud kini pero kung walay tinuoray nga pagtulak or pagsulong or pagkuan sa Malacanang walay mahitabo ani tungod lagi kay sama sa akong ingon na may mga supak no so kung dili kayo kini tagaan og maayong pagtagad or maayong priority no sa Malacanang walay mahitabo sa anti-dynasty. Ang ikaduhang pangutana, unsang klaseng version pod ang gusto ninyo sa anti-dynasty? Kay lain-laing version sa anti-dynasty. Ang usa ka version is isa lang ang pwedeng mudagan matag eleksyon. Isa lang sa usa ka pamilya. Nahi usa ka version na pwedeng duha. Duha pwedeng sabay na mudagan sa usa ka eleksyon. Napoy version na pwedeng tulo. Pero yung ikatulo, dapat
wala magbilong sa the same locality. So sa ato pa ang duha mudagan sila sa usa ka syudad butang nato. Ang ikatulo pwede mudagan pero pika syudad. Murag na ay anak pod nga na version ba. So depende unsa yung version ang inyong gusto. So ang pangutana lagi is number one, gusto pa gyud ninyo ni. Ang pangutana sa Malacañang. Ikaduha, unsa nga version pod ang inyong gusto? So tanaw na to. Tanaw na to. Okay, napay lang yung balaod ng Dr. Congressman Carlo, no? Murag malipay ang mga taga-kuan nini, no? Kining atong sektor sa Pamuo. Kining proposal nga taasan gani o hatagan og kining taas nga multa o silot, no? Katong mga kumpanya nga dili gani muhatag sa 13-month pay dito sa ilang mga empleyado. Pwede pusabta daw yun sa kining mga balaod na. Kuan ni siya, sa kabalaod nun nga gifile ni Congressman Rufus Rodriguez, apilang igsuon si Congressman Maxi Rufus Rodriguez and Maxi Rodriguez, gifile nila na matod sa ilang proposal, tasaan lagi ang silot, no? Kaya sa kasamtangan manggod, kung dili ka mubayad sa 13th month pay, pwede kang multahan nila og 1,000 pesos to 10,000 pesos nga multa, no? Ang gusto ni Congressman Rodriguez, ug Rodriguez, imbis na diha lang kutob sa 10,000, tasaan nila to times 3 sa pila ba ang dapat nimong gihatag nga 13th month. So butang na to, ang dapat nilong ihatag nga 13th month is na sa 6,000 pesos, sample lang, times 3 na ana is 18,000. Ang multa. Motoy multa. Motoy multa. Tapos bayad pag yung 13th month. Of course, syempre. And then katong imprisonment, no? Naman po ng silot na prisuhon ka og 1 year, no? 1 year to 2 years, tingali. Gusto nilang taasan nga mamahimo na lang 3 years, mamahimo ng 3 years to 6 years. Taas-taas na. Oh, so, kuha ni siya, gi-file nila, so nasa mong komitiba, schedule pa na mo ang hearing na niya. Okay. At nga na ito na, mga kaigsoonan. O, usal sa mga kaigsoonan, mag-break tag ikaduha kay Gayon. No? Sa itong pagbalik, isugutan na ito itong mga patikaran ni Congressman Carlo Nograles din sa unang distrito sa itong Tapayas Labo. Ay, mag-hawa kay balik na ito. Kalambuan, dalat na! Congratulations! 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 Outstanding! Outstanding! Filipino Atiber! Public service. Congressman Carlo Nograles. Congratulations! We are proud of you! We love you! Seta sa May Johnson, 20 years old, taga Barangay Linda na Bontoran. Nag-stay ko sa DA Homes, Pampanga, Davao City. 8:15 ko naabot dere sa 76-A para mag-apply og work. So, abot na ko dere ganina, naglinya dayon ko, pero gamay pagtao. So, dagan-dagan ko mga kauban nga job seekers, nagapangitag trabaho, kalyas na ko. Then, ako reason nangita ko trabaho is para matabangan ako akong pamilya. Ako nagapasalamat kay Congressman Carlo Nograles o sa iyang gidalang at job fair dere sa SIR Matina. O karon na anak ko yung trabaho isip isa ka sales agent sa Sky Cable. Ako si Tessa May Johnson o karon na anak ko yung Kay. Andre, who you are, 27 years old. Nagpuyo ko diri alang po sa SIR. Abot ko diri akaroon po is para mag-apply. Sa oras akong pag-abot is mga around 8 o'clock, lala ko diri. And magdala ko ang mga requirements sama sa resume and then ang passport. Okay, gidala na po na ako siya. Nakita na ako nga daghan gyud ay ang tao dinhi ang dapitas. Gusto ko mo trabaho abroad kay since na ako'y extra nga mahatag sa ako ang mama since ako tata wala na karon.
O karon ako, nagapasalamat kang Congressman Carlo Nograles sa iyang gidala diri ang job fair dinhi sa Phase 1 SIR. Dagang salamat po sa Adana Agency Manpower Services nga nadawat ko isip usa ka hotel worker. Og ako si John Ray Huyua. Og karon aduna na ko kay congratulations! Congratulations! Outstanding! Outstanding! Filipino Atiber! In public service! Congressman Carlo Nograles! Congratulations! We are proud of you! We love you! Kalampuan, Dalatanan! Balik ta sa atong programa ang Kalambuan Dala Tanan. May kisunan na atong hisgutan karon ang mga programa ni Congressman Carlo Nograles dinhi sa unang distrito sa Dakpayan sa Tabang. Congressman, murag doon na kayo giturn over ng road project dito sa Barangay Talomo. Kumusta? Yes, usa kini sa mga gipangayo ng mga project ikan sa taga Barangay Talomo. Mm-hmm. And ato dahil kining gi-endorse sa DPWH and nagpasalamat tagdako nga dali dayon gi aksyonan sa DPWH ang maong request. So mao ni ang road project na atong gi-turn over sa mga lumulupyo dito na pinaagi sa simpleng ribbon cutting ceremony. So usa lamang kana sa daghan pa natong mga projects na gi-request sa DPWH na natuman no sa lain-lain natong mga barangay sa unang distrito. Mm-hmm. Dito po ka sa Barangay Dumoy para sa launching sa siyaking programa, Congressman Carlo Nograles. Palibdo, pasabta ang mga tigsubay nato dito sa programang Kalambuan Daratan. Kung unsa kining siyaki program nga naghatag ini og dakong impact na din sa unang distrito ng siyaki, Congressman? Yes, ang siyaki, ang buti pasabot niya na is Self-Employment Assistance Kaunlaran. Usa ka proyekto ka na programa ilawom sa DSWD. No? So, dugay na ni siya na programa, gikan pa sa previous administration na gipadayon karon sa DSWD. And ang tumong ani is makahatag og mga dugang seed capital para sa mga gagmayng negosyante na to sa mga barangay. So, ang taga-barangay Dumoy, usa sa mga nanay mong beneficiary ani. And then, kining maong programa is seed capital, 1 year to pay, walay interest. And then kung unsa may mauli nila or mabalik nilang kwarta diha sa pinaagi sa inang pagbayad sa maong utang or maong kantidad, mao lang gihapon kana ang ma-rollback nato para sa lain na pong grupo. So kini dili libre, kinihanan bayaran nila, but 1 year to pay naman niya walay interest. And then katong nga kwarta makatabang sa ubang pang grupo kay kung dili sila may mabayad niya na, then mag-suffer ang program kay dili na nato mahatag sa laing organization or laing mga gagmay negosyante. So ako, interesado kay ko ani kay Self-Employment Assistance. So sa ato pa, self-employment, makahatag po doon trabaho, no? Self-employment sa mga gagmay nato mga negosyante. So gwapo kini nga programa kay walay interest, so dili kay bugat para sa mga gamay negosyante nga muangat sila, no? Or masenso ang ilang negosyo. Mm-hmm. Ang imong flagship project, Congressman Carlo Nograles, kining Nograles Jobs Fair, niya iba na po sa inyong medical mission, kundi di pahimutan gani, nito mga nanglabay mga simana dito sa area sa may Enrique Nograles National High School. Kining kumusta dayon sa may katikaran nito? Pasalamat migda ko nga nagmalampuso ng atong programa sa Jobs Fair Medical Mission nato diri sa Nograles National High School. Pinagi sa atong medical mission, libuan ka mga pasyente ang atong natiman, tagaan nato mga libreng tambal, mga medisina. Then dito sa atong Jobs Fair, natay mga 324 ka mga walk-in applicants. Then gikan dito na 31 ka hired on the spot. Sa 31 nga hired on the spot, 28 ang for local employment, ang duha for overseas employment. Then napay 147 ka mga for final interview. So pasalamat migdako na kwan kahatag kinigdako kausaban sa atong mga lumulupyo dito
kay kana lagi sa usa ka programa nakahatag dayon sila ilang mga resume application by data. So, and hopefully na ang tanan mga nag-apply dito matagaan na itong trabaho. Then of course, padayon lang yapon ng atong Job Fair Medical Mission. Karong bulan sa Agosto, August 15, ang sunod natong Job Fair Medical Mission diri sa Matina Central Elementary School. So, okay. Open na sa tanan. Tanan-tanan. Napilaing may hinungdanon kayo ng programa ni Congressman Carlo Nograles. Katong binatagan din niya o mayang pagtagad, no? Katong welding training program. Huwag ang pinakaulahing graduation ceremony nga itimtambungan ni Congressman Carlo Nograles. Katong graduation sa Barangay Bago Aplaya. Ang akong pangutahan na Congressman, kung pila na ba sa imong mga constituents ang imong nahatagan sa mga programa o ginaon sa punin mo pag-rate ang kalampusan sa mga program? Well, butang na to, libuan na siguro kay more than 1,000 at the very least, more than 1,000 because base sa among data, sa 2014 palang daan, naatay sobra 800 ka mga beneficiaries, no? Sa 2013, sobra 100. Sa 2012, sobra 100 sad. So, suma total niya na more than 1,000. And then, of course, wala pa'y appeal ang 2011, wala pa'y appeal ang 2010, ug wala pa'y appeal ang 2015 na to. No? So, pinagi sa itong programa, daghantang mga natabangan, siguro masulti na to halos tanan. Sa ato mga na tagaan og benepisyo or tagaan na itong welding training, nakatrabaho na. And para ka na ko, dako kayong kausaban kini sa kinabuhi sa mga matag-usa because susama na sa natay kaila diha sa taga Barangay Balyok na ni-appeal sa welding, dating taxi driver, karon na siya condominium unit sa Dubai. Tungod lamang kay nahimo siyang welder sa Dubai, so na siya'y condo unit dito. Napuy usa nga ni-training niya na itong welding, niya na-hire dito sa Batangas sa usa ka American company na based ang factory sa Batangas. Nagahimo sila og mga prefabricated na mga steel structures. So karon asenso na kayo ang tibok niyang pamilya, yan ang gibalhin dito sa Batangas. Kaya ang sweldo niya, dollar rate. No? Dollar rate pero converted sa peso kaya di man siya sa Batangas nagtrabaho. And daghan-daghan pa mga success stories ang atong kanunay na mapaminawan gikan sa mga pamilya sa mga nakabenepisyo sa welding training nato. Okay. Dito sab ka sa Barangay 4A, no? Nag-conduct katong gitawag na to grassroots consultation. Palihog pa sa tanmi unsay naisgutan dito sa mga consultation. Well, wala man tani undang sa ato mga consultations, no? And then kasagaran sa ato mga consultation regarding dito sa mga programa nato, pag-announce nato sa mga projects nato, mga programs nato, labi na mga incoming projects and programs. Pero ang pinaka-importante katong may tungod sa biometrics. Kay bothered kay may aning biometrics kay daghan pa ang walay biometrics diri sa siyudad sa Davao. In fact, according sa COMELEC, hantud karon napatay 170,000 ka mga botante na kulang pa sa biometrics. That's why kutob na laman sa October ang pag-biometrics. Ginaarangkada na mo ang among kampanya nga ipa-biometrics ang mga botante nato sa matag barangay. Dito sa pagkutan na sa itong mga kabarangay ay Congressman Carlo Nograles, unsa na imong reaksyon human nga gindursar ni Presidente Noynoy Aquino si Marrujas pagka-presidente sa administration sa umabot kibog ng lugay nun? Well, expected naman na to, no? Nga si Marrujas gidang i-anoint ni President or i-endorse ni President Aquino. Of course, before sa expected endorsement, na yung mga haka-haka na yung mga pakulba gamay na base dili si Mar, base si Grace po. Pero appeal na to sa pagpa-excite. Pero ang resulta, nakita mangin na to, na ang nigawas, naging endorse si Marrujas. So wala man kayong na-surprise niya na expected man sa tanan. So ang ginaatangan na lang karon is ang latest survey. No? Kung nakatabang ba katong pag-endorse ni President Aquino kay Secretary Marrujas, which sa akong naibawaan, ang next survey sa SWS o sa Pulse Asia is sa September pa daw.
No? So, atangan na lang nato, atangin na lang nato kung say may tabo dito sa survey, but matod pa ni President Aquino, utabang lagi daw siya sa pagkampanya. Pangumpanya para kay Secretary Mar. Di ay gingon nga, tinumba kaning balita nga, naday kauban si Congressman Carlo Grales nga giintusar, isip nga mo ay paghimong bagong DILG Secretary, Congressman Carlo. Yes, kay Kwan man, kung naalagi istorya, in fact, dili lang istorya, pero si Secretary Mar Rojas, isip DILG, pero kay na-endorse naman siya ni President Aquino, mubitiw na siya sa iyang pagka-DILG Secretary. In fact, naghatag na siya ug iyang resignation letter. Ni nagpaalam na siya sa DILG, sa PNP, sa BFP, o sa ubang pa mga opisina ilawom sa DILG. But sulti lagi daw ni President Aquino na ayaw sa kay mag-appoint daw usa siya o mupuli kang Secretary Mar. So, nigawas ang mga shortlist sa posibleng mupuli kay Secretary Mar Rojas. And then, usa diha ang mga sa listahan ng kauba namo sa Kongreso, si Congressman Mel Sarmiento, which is siya ang kasamtangan Secretary General sa LP. And then, of course, kay kauba namo sa Kongreso, na nakatrabaho ko naman si Kwan, si Congressman Mel Sarmiento, ako yung i-endorse na kung mupili si President Aquino o mupuli kang Mar, Secretary Mar, the best is si Mel Sarmiento, Congressman Sarmiento. Kay ingon ako, walang masamang tinapay kay Mel. Ambot lamang na akong ipasabot sa akong pagkaila kay Mel Sarmiento, walay kwan na, walay labad. No? Fair